Salamat sa man sa anak sa Espiritu Santo. Light them with my word. Nanabot kita sa sinimanal na pagpampit sa kinabuhi sa laiko. Pinagi sa itong basahon sa Ebanghilyo. Ato Ebanghilyo karon kinuklo sa Mateo 14, versikulo 22, santo sa 23. Sa atong hebawan, atong niyagi sinasimana, nag-isgut kita sa pagpakaon ni Jesus sa 5,000 katao. Karon nga reading, nagpa-hulagway ka na ito o unsetong nabiyahan ito niyagi o ipaminaw na ito si Jesus samtang siya gihangyo ni Pedro na siya po mulakaw diha sa tubig. Bisan tuod nga mga apostolis nakakita nga si Jesus nga naglakaw sa tubig, si Pedro pinagi ni ini nangita pagipuriba yun siya nga Ginoo, kung ikaw manggani kini imong suguon ako nga moanha kanimo diha o mulakaw diha sa tubig. Si Jesus po ni tubag, simple ang tubag, dali. Karon mangutana sa ato ang pagbasa o pagtuon sa Ebanghilyo, unsa ka hugot ang ato ang pagtuo? Ang ato bang pagtuo, kanang mulabaw ba sa ato ang kaadlok? Mulabaw ba sa ato ang kabalaka? O diha sa presensya sa Ginoo ni Jesus sa taong kinabuhi, igo na ba ka na? O kulang kita o pagsali? Human niya ito, gisugo ni Jesus ang iyang mga tinunan nga musakay sa sakyanan. O muna dito sa tabok, samtang gipapauli pa niya ang mga tao. Sa dihang nakagikan na ang mga tao, mitungas siya sa nag-inusala dito sa bukit aron mag-ampo. Nagabinan siya dito sa bukit. Niatong tumura ang sakyanan na gisakyan sa iyang mga tinunan dito sa tunga sa laon. O gikuso-kuso sa mga balod tungod kay pasugat man sila sa hangin. Kadlawon nasa diyang miyento si Jesus kanila o naglakaw ibabaw sa tubig. Pagkakita sa iyang mga tinunan na may naglakaw sa ibabaw sa tubig, nahandlok sila o mingon o naninggit kalag o multo. Diya mingon si Jesus kanila, ayaw kamo kadlok, ako kini pagmaligun kamo. Unya mingon si Pedro, Ginoo, kung ikaw gani kana, panhaa ako diha kanimo nga maglakaw usab ibabaw sa tubig. Mingon si Jesus kaniya, sige, dali. Busa na naog si Pedro sa sakyanan ug milakaw ibabaw sa tubig. Paingon kang Jesus. Apan sa dihang namatigdan ni Pedro, nakusog ang hangin, nahadlok siya ug inanay siya nga naunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas sa ako. Diha-diha gigunitan siya ni Jesus ug giingnan, kulang ang imo pagtuo. Ngano bang nagduha ka man sa pagsakay nila, duha sa sakinan, mihunong dayon ang hangin. Gisimba siya sa mga tinunan o dito sa sakinan na nagaingon, tinod gayon na ikaw ang anak sa Diyos. Ato kita sa detalya sa ato ang Ebanghilyo. In verse 22, human yan to gisugo ni Jesus ang iyang mga tinunan nga musakay sa sakyanan ug muuna dito sa tabok samtang gipapauli niya ang mga tao. Unsa man ang kining mga tawhana mao man kani human gayud sa pagpakaon niya sa 5,000 ka mga tao,
iyang gipauna ang mga tinunan dito sa tabok o siya mismo mo'y nag-alagad, nag-atiman sa mga tao, pagpapauli. Naa kang Hesus ang batasan sa pag-alagad hangtod sa pag-atiman niya. Unsay himutang, kahimutang, unsay kahimutangan sa iyang mga tao, sa mga katawhan, human siya nanudlo, human siya nagbuhat sa mga kananang iyang pagtulunan. Sa verse 23, sa dihang nagkagikan na ang mga tao, mitunga siya na nang inusara dito sa bukid aron pag-ambo. Nagabinan siya dito. Nabatasan magayon ni Jesus sa pag-ampo human sa iyang pagsangya sa mga balita, pagpanambal, pag-ayaw sa mga masakiton o uban pa. Hangtod sa gabi eh. Mumang kaning feeding of the 5,000. Human niya giatiman ang mga tao, kung nanudlo, human nisaka siya sa bukid aron pag-ampo. Sa loob pa ang mga tao, daan naman siya nangita o lugar sa pag-ampo kay sentro sa iyang misyon. Mumang gil ang pag-ampo. Nan, gidubok magil siya sa tao para sa pag-ayo, pagpanambal, o pagsangya sa mahing balita. In verse 24, niyantong tungura ang sakinan nga gisakyan sa iyang mga tinunan, dito nasa tunga sa laon, ugi kusog-kuso sa mga balaod. Tungod kay pasugat man sila sa hangin. Kadlaon na silang dihang niyanto si Jesus kanila, nga naglakaw ibabaw sa tubig. Pagkakita sa iyang mga tinunan nga may nagalakaw sa ibabaw sa tubig, naghadlok sila ug naninggit kalag or multo. Diha-diha mingon si Jesus kanila, ayaw ka mong kahadlok, ako kini, pagmalig-on ka mo. Sa versikulo 24, ni adtong tungura ang sakyanan nga gisakyan sa iyang mga tinunan, dito na sa tunga sa laon, ugi kuso-kuso sa mga balon. Tungod kay pasugat man sila sa hangin. Ang sakyanan, doon na kaninga mga 5 kilometers kay ang kalap doon sa Sea of Galilee, 13 man ka kilometro. Mga alas 3 ngadto sa alas 6 sa buntag, huyaw kayo kay ngit-ngit pabaya, o gamay ang ilang baruto sa kadlaon o may bagyo pa yun. Kadlaon kini ni tabo o may bagyo pa yun. Sa verse 25, kadlaon na sa dihang miyadto si Jesus kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Miyadto si Jesus kanila o naglakaw sa tubig o nagpakita kini sa iyang gahom sa usa na usa ka Diyos. Ang dagat manggod sa balaang kasulatan, puyanan man kini sa demonyo o ang demonyo ning batok man sa Ginoo. Sa katapusan sa panahon sa kalibutan, sa eschatological time, nan pildi na ang demonyo, ang yawa, o wala na ang dagat. Sa verse 26, pagkakita sa iyang mga tinunan nga may naglakaw sa ibabaw sa tubig, nahadlok sila o naninggit kalag o multo. Ang mga disipulo mura sila nakakita o kalag o multo kay naglakaw man si Jesus diha sa ibabaw sa tubig o nagpagibaya. Sa verse 27, diha-diha mingon si Jesus kanila, ayaw ka mo kadlo, ako kini, pagmalig-on ka mo. So, in verse 27, si Jesus mitubag sa ilang kahadlok, pagmalig-on ka mo o ayaw ka mo kahadlok. Sama sa iyang gihistorya sa babae, ayaw ka mo kahadlok, ayaw ikaw kahadlok sa imong sakit. Kay maayo ka na, maulian ka na. In Matthew chapter 9, verse 22, o katong sa paralytic na tao,
in Matthew chapter 9 verse 2. Ayaw kahandlok iyang ipasaligan ni si Joseph, no? Katuntuan ni Balusia nga mabdos naman dahi si kanana si Maria. Nagsapak naman dahi siya. O ipasaligan siya sa Ginoo. O sama sa woman in the tomb na nakita sa babae nga wala naman dahi sulod ang lugnganan ni Jesus, no? O ang 12 apostoles ayaw kamukhanlo samtang siya sila dipadala dito sa misyon. O katong mga pag-una na itong gitunan na transfiguration, ang katulo ka mga tinunan, no? Si Juan, si Santiago, o si Pedro, no? Sa transfiguration ayaw kahanglo. Doon siya naghatag o encouragement, pagpalingon, no? Magmalingon sa inyong kagalingan. So brothers and sisters, daghang kayo ng mga karanang pagsulay, daghang kayo ang mga pagitabo diha sa ato ang kinabuhi. Ngani, kaninga ibanghilyo nag-isgut ka na ito na dili kayo mahadlo. Dili maglo o bisag unsa nga mga pagtabo sa atong kinabuhi. Labi na sa mga katalagman. Labi na sa dili na ito kanang matag-an ng mga pagtabo ng budangan dihan sa atong kinabuhi. Kay Jesus, naakanunay siya. Bisan o unsa nga panahon. Yan din makita na ito. Nagilakaw niya ang tubig, bisan o kanana ang gabagyo or sa tanan ng panahon, posible sa Ginoo mukhamang kanato. Muna siya nga, nagpakita sa iya siya gahom sa tanan ng mga katalagman kay ang mga tinunan na saksi nila, even ang kakusog sa bagyo, even kakusog sa balon na undang nahunong tungod sa pagbadlong ni Jesus. Ngani sa kanana ang Ebanghelyo ni Lucas, no? Gihatag man gihapon kini nga Ebanghelyo apan si Jesus natulong, no? Atong panahon si Jesus nga natulog diha sa kanang ilang gisakyan nga gamay gyapon baruto o gi-usok-uso sila sa bagyo. Mao gyapon nga kanang istorya na nito sila sa Pikastampi Sarip, Lake Genesaret, no? O gibadlong ni Jesus ang hangin o ang balod o ang bagyo itself, no? In verse 28, unya mingon si Jesus, Ginoo ko nito kana panha ako diya kanimo nga maglakaw usab ibabaw sa tubig. Mingon si Jesus kaniya, sige dali. Busa na naong si Pedro sa sakyanan ug milakaw ibabaw sa tubig, paingon kang Jesus. Apan sa dihang namatikdan ni Pedro, nakusog ang hangin. Nahandok siya ug inanay siya na naunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwasa ako. Diha-diha, gigunitan siya ni Jesus o ginan, kulang ang imong pagtuo. Ngano bang nagduha-duha ka man? So sa verse 28, atong balikon, umingon si Pedro, Ginoo, kung ikaw ka na, paano ako diha kanimo na maglakaw, usab ibabaw sa tubig? Si Pedro, murag usa ka kananaabi taong liso katong ato ang parabol sa mga liso nga gisabog sa usa ka kanang magsasaka or usa ka kananaang farmer, no? Kana mag-uuma. Siya nahulog diha sa rocky ground. Mura siya yung ani kay dali kayo siya. Impulse, dali kayo siya mo yun.
Ginoo, wala ko niya nimo, palakwa ko nimo. If you are willing, no, napagay kanang kondisyon. If you are willing, no, kung gusto nimo, palakta ako diha. Kaninga kuman, kaninga kanana ang hangyo ni kanana ni Pedro, muna makaniog tempting, no, if conditional to come to you, no, mana ako kanimo. Kung kanig muna ni buto sa buto, kung anak ka sa Diyos, kanana ang pala ako diha sa imo, everything is kanana ang okay with me, pakalakaw ko sa tubig. O magyapon ni ang iyang gitintal sa yawa. Yan siya nga, kung ikaw anak sa Diyos, kananang balhina na ni, himuwa ka ni mga bato, diha sa kananang mga pan. No? Himuwa ka ni mga bato o pan. O iyang gi-challenge, no? Iyang kananang gi-suko ang atong Ginoo. Gihagit niya ang atong Ginoo. In verse 29, ingon siya, mingon si Jesus, sige, dali. Busa na naw si Pedro sa sakyan, ano, milakaw, ibabaw sa tubig, paingon kang Jesus. No? At the moment, si Pedro nga, impulse ang iyang, kalit kayo ang iyang paghangyo ni Jesus, no? Conditional pa yun. Ning kawas siya sa yung baruto o nilakaw. No? Ang, si Pedro na ay iyang witnesses na iyang pagkahuyang na po iyang kaisog. Siya biya ang nanaog niya to sa tubig o nilakaw. No? But nakita po ng iyang kanang kahuyang kay nagduda man siya. Nagduda siya kay nabati man niya ang hangin, nabati man niya ang kakusog sa balon, ug nabati niya diya sa iyang lapalapa, ang gabugnaw, no? Ang gabugnaw sa tubig. So, unsay nitabo sa iya, ning tiglong siya, no? Ning tiglong siya sa tubig. And then, ingon si Jesus sa verse 31, no? Versikulo 30. Apan sa dihang matigdan si Pedro, ni Pedro, na kusog ang hangin, nandok siya, o ginanay siya, na naunod pusat, isinggit siya, ginuluwas sa ako. Kung sa nangata ni Pedro, no, ayaw pagtuo, ning banos ang kahadlo. Sa mga muabot na ito ng mga kananaang sulay sa ato ang Ginoo, sa ato ang kinabuhi. Ngani isampit kita sa ato ang Ginoo, sa ato ang mga pagampo. Misampit kita na Ginoo kung posible sa imo ang pagsalig sa imo sama sa imo ang ikaistorya ka namo. Pagpuyo diha sa pagpasinsya, pagpuyo diha sa among pagtigugma, pagpuyo diha sa pagpasaylo sa ubang tao bisan noon sa iyong ibuhat ka namo. Ginoo, usahay mo dangat gayon ang among pagduda. Mudangat gayon ang among hadlo. Busa, may tiglong kami mubalik, may balik kami sa among randan. Karena ang dipati, pagdumot, kasilang o kahadlo o kapungot, ibalik ang amo ang kaugalingon. Busa, Ginoo, tabangi kami. Kay kami ibalik sa amo ang kaugalingon. Kay nakita na po namo ang ilang pagbiyay-biyay, ang ilang pagmakanunayon, makanunayon na pagdakon, ang ilang makanunayon sa ilang
pagtalmas-tamas ka namo. Bisan tuod kami nagservisyo kanimo, ug naagyapon o Ginoo ang kananaang ilang pagpalmas-tamas, ang ilahang pagbutang-butang, ang ilahang ulit pagsalig sa amuang kaanib, sa amuang mga ginabuhan. Busa Ginoo, ayaw kami ipatiglog, ipatigbabaw kami. Bisan tuon kanang mga butanga, may tamo sa mga kinabuhi. Hangtod sa kaanturan sa imong pagbalik. Busa sa verse 32, yung siya pagsakay nilang duha sa sakinan, mihunong dayon ang hangin, isimba siya sa iyang mga tinunan. Dito sa sakinan, nga nagaingon, tinuod kayo na ikaw ang anak sa Diyos. So, ipakita sa Ginoo, ipakita ni Jesus, mas gamhanan pa siya kaysa hangin o sa balud sa dagat o sa kanang bagyo, no? Mas labaw pa siya dahil tanan sa mga pagbutang-butang, pagpanamastamas ka na ito. O sa pagulit, pagsali ka na ito, even sa ito pang mayong tinguha, diha sa paglakaw, pag-atiman na ito sa uban. Bisan gani sa itong pagservisyo, pag-adudahan kita, laygo, pag-adudahan ganyan kita, dili kayon, exempted na, niining mga panghitabo. Ngani sa Mateo atong panahon na pag-sulat niya ini ipaghiliw, ang iyang simbahan, gi-persecute, no? Gi-panamastamasan. Munang ganyan siya nga pasambingay sa iyang pagsulat. Munang ganyan ang iyang paghatag sa iyang pagsulat. Nagpasabot po na naade, paglaong sa tanan, dili kita mahadlok, no? Dili kita mahadlok. Salig sa Ginoo og naay ato ang paglaom, salig sa Ginoo kaya Ginoo in the end siya moatiman gayud niini kani maundang gayud kini ang mga binuhatan sa ato ang palibot, no? Ato ang simbahan karon ngani siya nagaantos diha sa pagdaog ug panamas panamastamas. O in verse 33, gisimba siya sa iyang mga tinunan sa sakayan nga nagayong tinun gayon na ikaw ang anak sa Diyos. Kita, nakadungog ni Jesus sa iyang pagka-anak sa Diyos. This is my beloved Son in whom I am well pleased. Sa transfiguration, kung sa ikiingon sa Ginoo, listen to Him. Paminawas siya sa iyang pagtambag kanato, paminawas siya sa iyang pagtuon kanato, paminawas siya sa iyang pagtulunan, no? Paminawas siya. Kay ngani giproclaim siya sa Ginoo, ug si Pedro mismo siya confession in Matthew 16, verse 16, no? You are the Son of God. Sa Roman Centurion, diha sa cross, no? Giproclaim, nakita sa Roman Centurion, kung unsa ngayon, kagamhanan si Jesus, into your hands, I commend my spirit sa imuhang mga kamot. O Ginoo, gitugyan ko akong espiritu, dayon siya namatay. O gani, nasaksihan sa Roman Centurion diha sa cross. Nakaingon gayon siya. Siya gayon ang anak sa Diyos. Mawa kaniya nga ito ang proclamation? Ang Ginoo, Jesus, siya magiging ang anak sa Diyos. Siya magiging makanunayon na magtabang ka na mo. Unsa iyang pagtabang ka na ito, una siya mo ani sa ikaduhang pagbalik niya. Atong antusan ngayon ang ato ang kanan ang kinabuhi na naadiha, no?
ang kahadlok kay naagayon ang mga tao nga dawatan nga nagpaligod ka na mo. Kanato. Huwag atong kahadlok nga siya, ayaw ipatibago ang kahadlok. Ba't ang pagsalin o ang pagtuo gayon kay naagayon ako kanunay kanina. Diha magigit ka mo magkatapon. Diha sa ako ang pagsalig, diyan sa pagsalig ninyo kanako, bisan tuod na kamo sa kahadlok. Ang inyong pagtuod, bisan tuod na sa pagkaalanganin sa inyong pag-antos, diyan itong katkon kung sa bagay ang ako. Panag-ingkan kung sa bagay ang ako. Pagpaminabuhi, kung sa mangin ang kinabuhi nga inyong disney, kinabuhi na ako. Hangtod diha sa ikaduhang pagbalik na ako. Yun ang Ginoong nga diha sa inyong pag-antos. Diha ka mo mabalaan. Diha ka mo matagaan sa kinabuhing dayon. Kay kani ang ato ang giantos karon dinhi sa ato ang kalibutan. Dili mang kani mao ang gusto sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo mao ang pagkamabalaanon. O dili kita mabalaan, o dili kinato ang sakripisyuhan. Ang gibuhat sa uban kanato, naunta pinagi sa itong pagkamabalaan, sila po makasunod kanato, o sila po madala. Diha sa kinabuhing dayon, diha sa pamaagi sa kinabuhi, pamaagi sa ilahang paglakat sa ilahang kinabuhi na Diyos nun na kananaang iya ni Kristo kung maumakan ang iyang ipalakat ka naman. Kanato. So, say, atong bilaktan diha sa pagsaling dili mahadlo kaya Ginoo naakan mo na'y kanato magubang hangtod sa katapusan ng kinabuhira. Ipabilin kanunay ang atong pagtuo, hugot na pagtuo. Salamat kayo, mga isuon, ug maing hapon sa tanan. Light them with my word sa sunod na po nga simana sa ato ang pag-study sa kinabuhi sa laiko. Ako hangyo na unta, masuportahan na to ang atong ministry para mapadayon kini. Light them with my word ang kinabuhi sa laiko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.